guys. Good morning. Akong mama nagsudlay sa akong buhok. Oh, so layan ako guys kay kuan kanang ko siya ang manudlay guys ang tumoy din nga apilon dating kumuka guys. Ang ako ang gikuan ihang buhok guys. Bibi pa mo ko ni siya guys. Bibi pa ni siya guys. Galing bibi pa ni siya. Kaya wala man siya manghod. Ani ako siyang gisudlayan. Sudlayan siya ako guys. Baby girl. Katawa na ba? Si baby girl nagkatawa. Yung buhok ni baby girl. Pikas na pod. Pikas na pod baby girl. Ito guys. Ay pwede mo kasi yung buhok. Buhok ni baby girl. Oh no! Buhok ni baby girl. Kung ano yung buhok ay hindi ka siya ganahan magpapagod guys. Mahilak man siya kang buklon. Pwede mo kasi guys. Kaya kung siya lang manublag. Ang dali lang sa una. Ang arira dali oh. Ang dali lang ay sudlayon. Di ako top. Kung yung sa ubos dili na. Sige lang siya smile. Smile baby girl. At ano yung kuan. Kung yung sudlayon kay hindi mo parang magsudlay. Ayun, tingnan mo pa guys. Hindi mo parang magsudlay guys. Okay. Ano yan? Okay. Kita. Agay kuno. Bugay yung mata guys. Sa orasa. Alas 10 na. Sa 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 siya nag-disco siguro siya. Disco niya guys. Lasad. Wala sa pero bugay siya. Nakima pa. Okay, dugoy mo ko nito. Bugay na tulog sa likuran sa tulog. Nain pa man to. Alas 11. Gusto mo sa kuya ka. Oh, mata ko. Wala ka man tukod. Wala man dito sa imong bed. Tawa na ba. Mga man taon guys. Nahumanan akong sudlay iyang buhok guys. Wow! Siya taas na iyang buhok.